Abi bitaw nimo, pareho raman tagtumong sa kinabuhi. Ang magmalipayon. Gusto natong makabot atong pangandoy para malipay. Gusto natong mapalit atong gusto para malipay. Pero ang pangutana, kung makuha nato atong gusto, magmalipayon ba ta hangtod sa kahangturan? O maginahinay ra pud ni kawala? Tinuod nga malipay biya ta kung matuman na nato atong pangandoy, kung mapalit na nato atong gusto. Pero temporary lang na nga kalipay. Pananglitan, katong nipalit kag bagong cellphone, bagong sakyanan, grabe nimo kalipay, di ba? Pero karon, pareho ra ba ang level sa imong kalipay sama sa una? Dili na. Nibaba na ang level sa imong kalipay. Munang di nato idikit ang atong kalipay sa mga kabdangan. Dapat kontento ta. Dili buot pasabot nga bahalag lisod na kaayo, di na lang jud ta maning kamot kay kontento naman. What I mean is, i-appreciate nato kung unsa nay naa sa tua. Di ta mag-focus sa sobrang pagpangagpas og mga butang. Take note sa word nga sobra. Kung sobra tang nag-focus sa kwarta, magka-anxiety ta ug ma-depress pa gani. Kinahanglan mo nato ang kwarta para makapalit ta sa atong panginahanglan. Tinuod kay ang kwarta usa ka proteksyon. We all need money for everything, from fulfilling basic needs necessary for survival to making our wildest dreams come true. But making money should not be the one goal in life. Ug dangtangon pud nato ang atong kasina kay mauni ni tuklod nato padulong sa kadautan. Lisod ilipay kung naa kay kasina. Envy is a negative mental thought that can affect physical health. It is stressful. Tungod sa kasina, di nato mapansin ang atong mga nakabot sa kinabuhi. Envy blinds us and poisons our hearts, so we won't be able to see and celebrate the talents and blessings we have. Mas maayo pa kung maghigugma ay ta sa usag-usa. Di ta magsinahay. Kung way gugma ang usa ka tawo, sama ra pud na nga wa siya pulos. In our society, we are indoctrinated to believe that happiness comes from making ourselves happy. Malipayon lang daw ka kung magminyo na ka, ug naa na kay mga anak. Malipayon lang daw ka kung naa na kay dakong balay. Malipayon lang daw ka kung naa kay dakong sweldo. Malipayon lang daw ka kung nagsuot kag mahalon nga sinina. There are a lot of people who buy into this me-centered approach to happiness. Mao nay hinungdan kung nganong magul-anon ta. Kay sige ra tag gukod sa mga butang na naghatag og temporary nga kalipay. Kinahanglan tang maglig-on ug magpakapositibo. Kitang tanan na ay problema. Everyone is always struggling with something. Usahay na inindot nga panghitabo. Usahay na ay makapag-uol nga sitwasyon. Kung lig-on lang ta, masuklan nato ang atong problema. Dawato nato nga naa ta aning pait nga kahimtang. Dawato nato nga naglisod pataron. Kay di nimo mabag-o imong perspective kung di nimo dawat ang imong sitwasyon. Accepting that you have negative thoughts and feelings and that you don't enjoy how you're currently responding to them can help you begin the process of change. Ay kaluya, ay galagot sa imong kaugalingon. Natural ra nga naay problemang moabot. Natural ra nga mag-negative ta usahay. But remember, the thoughts that pop up or the feelings you experience are not inherently good or bad. They're just thoughts and feelings. What you can control is how you interpret and respond to them.